Mali guys, kinabuhi ng mga Tagalog dari sa Valencia. Mali kinabuhi sa ang isuon dari guys kada buntag. Hi guys, good morning. Ako'y po sinira ron guys. Ano sa Manahilin to, ano sa Manila. Wala ba tas langaw? Wala ba siguro sa kuan? Right po yan na, bakit? Kaya amigas, dahil sa minuto, kaya sa minuto amigas. Ang daw ito, tinana to. Manila de, tagsila. May ito, mapot na kapag-ikot eh. 1,000 yakon? Dili ba? Dili ka di ba? Ha? Sa'yo, ano nila? Kasama na? Ini. Kanya mo bugas tani guys, amo dining taphan kay arang kadakan katutahop. Anja na apoy daghan kadtong tipasi mo na kinagbenja ang gisagol ang puwa. Puwa og kanang puti. Puwa kayo puro ra pud puwara na pud gagahi mo na ang gisagulan og puti. Pilian guys kay daghang tipasi. Ang bugas ang gisagulan og kuan di bakungan na og puwa. Ya guys, yung buka na kahang kuan ara nang aso-aso to kita mo dadto to ang lundag bagasa dining initan kay di ko kamaog ditso kay kanang mahilaw majang ininit kay nagbuka ko ag sabaw ni malata ditso na lami na pagkaluto sa lami pagluto sa dinang ag sa kahoy. Rangka lajo dagat guys manangha sila bathroom. So dito sa lajo. Tag sa para ka ng mga nangaligog dagat eh. Ja guys, mo nagbay ni MM das likod na mo ni makita sa dagat mo ni jang bay na nice kimkot. Kutag sa zona yung bata nagsigit-sagit taros likod. May mga bata gadari nang giduwa guys. Karang lagiling dako ag laging kahunas so na mga bata naghilak. Kada mo daw nagsigit-sagit ta bata taros likod. Good morning. Sa jug pangkakas na ha. Murag naligo ra ba ka? Makaliudak na mo ni Maxine. Morning. Nakis nas Maxine ha. Hi guys, humana ko deng ganja si malo na pinaglutog suwa. Malo na pinaglutog suwa dia. Sa imong mino diha lo. Akala niya sasama sa sa imong mino diha. Mami. Mami.
Kauban sa daddy. Maano bitaw. Ibutangan o kanana ay atay. Diyan kami maligo ko na guys. Kinanglan sa maligo kay tambal. May iring mo dagat oh. Na iring. Ko nakita ng ligo ng iring. Ka maligo lo? Ya, di na mo ba diha ka kay samo pa diha. Doktor ta nagibuta kay buntag pa kay mga buot di man ka manguan. Di man na mga Mga maras na ha. Ligo sa ni guys. Hi guys, nangabot na sila. Tara. Dara sila di nangabot na di Gila. Yan ang bat. Ha? Yan sama na. What? Nung ibutangan magkuhan. Ayan guys. Kung nagligo guys sa Sparto, des baya guys. Sa imong channel may. The human bird. Ha? The human bird. Wow. Maya. Ang taong ibon. Uy, naisag nga na second guys. Balik ko kung subscribe hang tanaw nun sa kayo po ko naka-subscribe. Naghimon sa YouTube channel lera dia. Maya, kay kanang Maya kay langga man na. Sana day. Kanang mga bawon ka na. Dia binag tujum, pagtanos tujum ha kaya. Kung ito yung natulun niya. Sila guys kagubot na silang bat. Yo, anagana. Sama ni jo adobohon. Bisar ko ro tengah gata. Gataan. Kuana. Kung sininda nag. Kuana maggata. Kaban sabon. Ha? Sabon talaga ba? Daga naman. Sabon. Okay na day. Gata na lang. Sabon kay luod na. Nauudan? Na sila guys. Nauudan. Kuana mo na magwag. Nga to na ito to. Ha? Alkal gitin. Bunga.
Mga dayo, mga day. Sila Teman, isa, boy. sila, ano siya? Teman. Dapat kuat ni. Kakak. Dapat kuat. Yung lagay ko. Bisot. Kat may grabe ka. Kuan. Kabahan. Dipidring pa ang bat, di na ituon para lang atilaw. Kaya rin. Ano ka nang kilaw? Bakit? Kalaman. Ano ka sa bola? Ang sabaw. Ha? Ha? Nagdrag sabaw para to kan pinot at barang kamera kuan to. Sabaw. Hindi mo nang tubig ito. Dito sabaw. Tingnan naman kami mo. Itan sa sabaw. Ilang ko lang gamit. Pinarito ba? Pinarito. Pait. Mo din idang mo din sa natin. Sabat. Mo din indang lasang batim din sa luto. Muli ba akong kaling kapaw? Katong gano'n, butang sa ilaw. Burot mo siya anja. Sabi na ito dito. Yung madot mo ka na ginanaki. Magburutan si Jan ba? Magburutan si Jan. Doon sabot. Ay, katunawin. Kasi nilaw nga ba? Oo. Manuka ko, nagtulor ka hiwa. Ini nagtut din. Kamot. Kamot ang yun. Kung ko pasulat yung talang asin. Sila naman. Unsa may hiling danda ng magka asin. Karang hilig din nga. Gahi. Gahi, gata. Kung napuprahin ang bagong sabing. Ano hilig ko kahit ma. Kumbanan ka. Kumbanan ka, yan ha. Mama? Ako dito, sila nang kumbanan ka. Karim. Hukdo ba na sa kapatid, basta niyo kumbanan ka. Diyan, mga laman loob. Laman loob, paborito ko pa na. Laman loob, kasi ito yung acid. Mo din ang pinahalang laman loob. Pwede kang bunga mo mo. Asan ka natin? Hindi ka pwede. Bibin mo ang ano. Sagara mo? Lasa yung ma. Bang, ka? Kung ang ba? Ha? Kasi nga nagdira mo sa tabi? patinghangan na, dagang liso, dagang kuan. Kaya kuan Kasi nga nagdira. ala, mama kita libre na, hindi mo na. Mahalin nagbulag. Nami? Saan may kutubay yan? Sino ba? Kuan lubod, ang ginamos. Magsuga. Wala na. Suba pa ko Mana, yan. mana. Ayun, kamera. Magkaon. Kuya itong isuong kung intik mo. Naman. Iba yung suwa ka mo eh. Isa? Iba. Iba. Ay, iba. Anak dong? Iyaw. Iyon din gabi eh. Mo iba pa awa. Ano na isura kaya Isang ko. Isang mo suka. Iba. Hindi ang iba yung tawag sa sugar, yung pickles. Ay, people. Yan, sundan ko kami. Bitago na itong asin mong tamis. Ano ko yung sao? Hindi, lamit. Kato may angay pa isturang ayan na kay kapatid. Hindi pa smooth ato. Ha? Hindi smooth. Gusto mo sa pagbuhan? Hain ka itong yung kuko. Yun yun. Babae ka po. Daga ka po. Nga po. Ang katungan din sa yuta. Ang katungan iyan sa. Ito si Bo. Asan ka gusto mo po yun? Dahil sa dagat at sa bukid sa dagat. Hindi na ko sa mulis bukid. Dahil na ko siya. Gusto ko dito tumira kay na dagat. Sa doon bitaw ko ni Ato mong Dimiya. Dimiya dilidriro ni siya may dagat pa doon. Wala. Apangit doon.
Walang dagat. Sobrang nga tigil ng bataan. Oh, sa dedekin. Batan-san ito. Bilisan sa ito ko. Bakit mo kaglalate? Una ka lang mo dyan. Ang sunod mo. Ganun mo dyan. Ha? Di pa sure. Tapos tamis portahan. Lain mo. Ay ka. Ako na doon di. Karawan. Mukbang natin, may lata na to. Ano? Ang iyang pamukbang na siya, kay malata na to. Ano ka? Naman. Ano ka? Nakaklay. Ano yung paklay? Kung tibugan. Ha? Di ko siya mga kang butangas bahugan karo kung tibugan. Hindi ka pasanay. Kahit na yun. Ija magkubtan. Sabot! Pait! Mga dyan mga dyan nasa bat, lain. Hindi mo maarad. Ano yung lamian na mo? Nalilinaw. Ang ano? Sa manitiri. Asa lang, di ba tayo repoli? Di mo kakaon. Kung repulyo? Hindi naman. Hindi naman sa ko. Yan, buwang na. Bago ba tag repulyo? Wala yan, hukan. Oo, di ay. Kaan naman sa dito na maluto. Pero ang lamig sa bora, kaya panabaga sa delivery. Huwag ito ng kanin. Tiras waon. Ano ba? Ano yan, nandun? Alita. Ano ka patugtog? Kitchen song. Nagdut lang yung buhok. Eh, kay gibay ka kag mangga. Sir, Ano naman dia? gibay ka kang lisya na mangga, oh. Mami tiri di manggang mako. Live, Lexi. Live na, nag-live si Miss Bay. Sila. Minasahin ko. Kaya muli ko karon. Ano? Augma na, ay na augma. Pero no. 15. 14. Awal 15. Ano sa batang mga galis? Sayin ako, augma.